Human ang 23 katuig nga pagtago-tago, nagdakpa na gyud sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG-7 ang usa sa mga most wanted sa lalawigan sa Bohol nga adunay 75,000 pesos nga patong sa ulo. Gilang suspect nga si Ronald Baikin, 40 anyos, lumad nga taga Cadiz City, Negros Occidental. Dunay arrest warrant si Baikin gikan sa RTC Branch 4 ni Judge Achilles Bilicor sa Tagbilaran City sa kasong murder o illegal possession of firearms and ammunition. Gipasangilan kini sa salang pagpatay sa usa ka Remy Kaina sa Lila, Bohol diadtong Pebrero 10, 1991. Matod sa kapulisan, dili lalim ang pagkasikop sa suspek sa barangay Bao, Alameda, North Cotabato ni atong Sabado kay daghan kunong sakop sa Rebelde ang maong lugar. Is considered rebel infested, so doon siya nahuli, and we congratulate our CIDG-7 manhunt. Hindi ito yan, ma'am, hindi ko alam yan. Kasi pag shutdown ng kampanya nga, yung trabahoan ko doon, nauwi kagad ako kasi nakita ko na anak akong trabaho. Alig sa kapulisan o kasundaluhan nga pahugtan ang otoridad sa South Road Properties aron di maguba ang imahe niini sa mga investors. Andrea Patenia, Sugidlingi. Human na matikdan sa pangu sa South Road Properties Management Office nga si Roberto Varquez ang pagsaka sa gidaghanon sa petty crime sa SRP sama sa pagpangawat, nakigtagbo dayon kini sa kadagkuan sa kapulisan ug sa militar dinhi sa Reyon 7 kaganihang buntag. Matud niini, importante nga mahatagan og atensyon ang seguridad sa SRP aron di maguba ang imahe niini ngadto sa mga existing investors ug potential investors. There are more interested investors, and I'm sure part of their studies as to the viability of this place is also security for their staff and their. Wa nagduha-duha sa paghatag sa iyang suporta si Police Regional Office Director Chief Superintendent Danilo Constantino ug nipasalig nga asikasuhon nila ang pagdugang og police deployment sa SRP. Pakita naman yun yung development, napakabilis. Financial, commercial district later on, industrial district. So, kailan, ngayon pa lang, pinag-uusapan na yung security dito. Sa pagkakaroon, ang South Road Properties sakop sa Area of Responsibility sa Cebu City Police Station 11 nga anaa sa Barangay Mambaling. Mao nga plano karon ni PRO 7 Regional Director Danilo Constantino nga magbutang og kaugalingong Police Community Precinct o Police Station dinhi aron mas mahatagan og prioridad sa kapulisan ang pagbantay sa maong lugar. Ang request namin kanina, kung pwede makonsider sa planning stage yung place na pwede nilang mapagamit sa police, including the structure na rin. Parang adapt sa police station. Si Major General John Bonafo sa iyang bahin ni pasalig nga mohatag og force augmentation sa kapulisan sa pagdugang og seguridad. Gani, usa ka wharf ang buot nilang ipatuko dinhi, kauban ang ubang ahensya sa gobyerno aron mabantayan nila ang SRP coastline. Kasama dyan ang Maritime Police, the Coast Guard, the Navy. So maglalagay kami ng naval asset dyan at para maging integrated itong security elements na responsible dito sa ating coastline itong SRP because Andrea Patenya, News 5. Tuyo sa kagamhanan sa dakbayan sa Subo nga madali ang komunikasyon sa tanang department heads mo nga giapuran ang tananog iPad. Gidepensahan ni Mayor Michael Rama kung nganong kinahanglan ang maong mga gadgets. Leslie Caminada Vistil, Sugidlingi. 30 ka iPad ang gikuha sa kagamhanan sa dakbayan sa Subo gikan sa Telecom Company alang sa tanang department heads. Usa sa misugid sa maong gadget, si City Administrator Dr. Lucille Mercado din iyang nakitaan nga di na unya sila malangan sa pagbuhat og mga memos, ilabi na kadtong mga department heads nga daghan og trabaho. Giklaro ni Mercado nga way gibayran ang dakbayan niini kay kabahin kini sa package. Ang line nga atong gikuha is necessary in order for all the department heads to be connected to each other. Si Mayor Michael Rama siyang bahin ni padayag nga di pag-usik-usik sa kwarta kay makatabang kini sa pagpagaan sa gimbuhaton sa mga department heads. Normal lang na adyo makusyon. Dili da siya abnormal. Si judge later karon naman na paninglan na to na sila kuha na gamitan nila at to the maximum.
Laing dipinsa sa mayor nga bisan gani kuno sa Malacañang, nag-iPad na ang ubang mga empleyado didto aron madali ang trabaho. Nasayran nga ang tanang konsehal sa Dakbayan sa Subo, giapuran sa bug-iPad mini sa malibayng tuig. Leslie Camina de Vicio, News 5. Sakop to One Cebu Party nireklamo sa pamulitika sa Liberal Party sa Provincial Board. Si Board Member San Shimura nagkanayon nga dihang One Cebu pa ang dominar sa Provincial Board, wala sila'y giyatakan nga mga katungod. King Perez, Suginlimi. Principal motion nga ato pang i-commend ang uban mayor support district. Why commend only one mayor? Sa iyang privilege speech kagahapon, gihangyo ni Provincial Board Member San Shimura ang mga kaubang board members nga i-withdraw ang ilang gihatag nga pasidungog kang Daan Bantayan Mayor Augusto Coro. Si Mayor Coro gipasidunggan tungod sa iyang maayo nga pagdumala sa relief ug rehabilitation sa iyang lungsod. Matod ni Shimura, ang ayan bawion ang pasidungog ni Coro, human mireklamo sa ombudsman ang napo sa 20 ka mga barangay kapitan sa dili angay nga pag-apod-apod og hinabang sa lungsod. Ang napulo ka barangay kapitan kaalyado sa politika sa inahan ni Shimura, nga si kanhi Daan Bantayan Mayor Maluluot, nga kaatbang ni Coro sa miaging eleksyon. Gipaabot pa ang resulta sa investigasyon sa reklamo sa mga barangay kapitan dito sa Ombudsman Visayas, man kinig sangat sa miaging semana. Lakip nga nalambigit sa relief ug rehabilitation sa Daan Bantayan ang mga NGOs. Gani ug naay mga NGO mo nga na pagmutanon ko. Kinsa may natagaan ko ng mga sin ug kahoy din sa lanaw. Na po sin ako di ko ikatubag anak nimo kay wa ko taga-iglista diri. Apan pakya si Shimura sa pagkumbinser sa Hunta Provincial kay matud pa normal ang mga reklamo nga di tanan makadawat sa relief goods. How can we commend someone na po nga half of his constituents sa barangay naghilak? The only mayor which was given the commendation in the whole 9 towns of the 4th district. Alang ang Shimura, grabing pamulitika ang gibuhat sa mga kaatbang nga board members, kansang mayorya sa provincial board gikan sa Liberal Party. Iyang usab gitumbok ang gibuhat sa provincial board batok ang dumanhog Mayor Nelson Garcia. Pero panahon sa One Cebu, wa sa to ingon nga nang yatak yun og officials. Laing reklamo nga isangat sa mga kapitan sa Daan Bantayan, batok ang Coro ang pagpailis ni Coro sa mga barangay health workers. Ilang nasuspenso or ilang isuspenso si Mayor Nelson Garcia, I am hoping that they will also suspend the Mayor of Daan Bantayan for taking away the authority of the barangay captains to appoint. King Perez, News 5. Ubaw kadto ang naglangkob sa ato mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Martes, Abril 8, 2014. Kini si Frank Balilong Jr. Mga istorya hindi lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kalabaw pa sa balita, Action!